Maigsoon ato gyud hinumduman ang vision o pan-aw ni St. Emeritus nga ningon gud siya nga duna gyud duha ka simbahan sa simbahan Katoliko, tinuod og simbahan ug baka ka simbahan. Ug sabton ta maigsoon nga duna gyud bag-o nga simbahan nga gitukod. Tinuod man na maigsoon duna gyud bag-o nga simbahan nga gitukod. Kay kanang pare nga nagatubang sa lamisa mao na yung bag-o nga simbahan nga lang gitukod. Bag-o na sila bag-ong katakisim, bag-o nga kanunlo. Mao na prueba mason nga gikan atong konsilyo sa 1962 mao na ilang gimugna nga bag-o nga simbahan. Unya doon ako'y nabasa nga usa ka dokumento nga igsuon nga ako ni siya gipalawman og pagtuon. Dugay na ko siya ni binasa ng igsuon, pero karon pa gini nako na sabtan og na palawman yun ako mayo pagtuon nga niingon gud diri igsuon sa libro sa The Society of Altering the Faith in the Liturgy nga niingon gud si Pope Pius X nga siya pa'y papa sa 1904 hangtod sa 1914. Siya ang encyclical letter. Kanang encyclical letter mason gipadala na sa mga tanang simbahan, sa tanang nasod. Nga niingon yun si Papayos datin sa linatin, Pacindi de Meritsi Gritis. Sabi ni saya nga wala gyud bisan kinsa nga papa nga makausab sa misa. Nga ako gani siya ang gipalawman og tuon. So kay dili man ni pwede atong pagtulunan sa atong simbahan kanang mga dokumento sa simbahan, kanang labi na kanang Biblia, di na pwede magsuon nga basahon na nato nagparihag super balita o banat news. Kinahanglan palawman gyud nato sa pagtuon, sabton gyud maayo. Kaya ang pagbuhat magsuon sa Biblia ila gyud ang gipalawman og maayo, ila nang gipatidlom nga nag-abot ang tubig ug ang lana. Mao na siya pagtuon anang atong sa atong simbahan nga mao sa na atong pagtuon nga atong palawman atong pagtuon. Mao na maigsuon nga kanang gisulti ni o encyclical ni Pope Pius X nga nganong di gyud ipausab, wa gyud papa nga bisag mga makausab. Kay atong simbahan maigsuon sama na sa adlaw bisan pag gitaptapan siya sa mga panganod, makita gyapon yang kahayag. Mao na ang simbahan mason nga dili gud mausab. Unya ang misa maigsuon susama dinna siya sa adlaw. Kay ni si usam gid ka papa Lord maigsuon nga usa gyud ni dokumento gikan Dios Mysterium nga niingon jud ang usa ka papa sama sumala sa libro gyapon gibasa nga sa notebook 1 nga niingon si Pope Paul VI, we used to believe the Mass to be the traditional and untouchable expression of our authentic religious worship. Nya kini maigsoon ako agyud gi tan-aw o ako yung gitun-an og bayan ning untouchable. Kining untouchable maigsuon ang gipasabot gyud ni maigsuon mao gyud ang gipasabot ni maigsuon, di mahikap, di ipahikap, lisod pagdumala, lisod dumalaon, di madumala, di maabot, madaot sa hikap sa higayon nga hikapon. Di klaro kay maigsuon nga susama ra gyapon siya sa adlaw nga di gud siya mahikap, di mudo kung ato sing sabton ang untouchable, di gud pwede usbon ang misa, di gud siya mausab kay sama man siya sa adlaw. Mao na klaro kay maigsuon nga ni na do na pigyo sa dokumento sa papa nga naguluhan ni Papal Bull Coprimum sa 1570 nga ingon gud siya nga the traditional formula is clearly an express of the Catholic dogma of the faith.
Nya mao na atong role of the faith kay katong basa nako sa Bible quizzes to us preacher nga libro nga ang nag-establish gyud sa Katolikos si Kristo man gyud, role of faith man gyud. Nga subay gyud ta sa tinuod nga pagtuo ug sa kamatuoran. Mao na maigsuon nga wa jud ko magmahay ato maigsuon nga akong nakita diha sa YouTube katong debate sa plaza nga biluhan og Armageddon sa tuig 2016 nga witag bakay diha sa Plaza Independencia nga doon na gyud niingon gyud nga usa ka debatidor nga ibase na sa libro nga ang kinaadman dunay standard basis nga yan ang gipasabot nga usa ka basihan dawaton sa tanan. Tinuod mo ison kung doon natin standard basis, kung dawaton sa tanan, wag ganun pagkabinbahin. Iyab ganun gidungan ng pagpasabot. Kung dili ka kamao mo rason, dili ka makahusay sa usa ka aguho. Kung dili ka kamao mga tarungan, wa kay kahibalo, dili ka makahatag og ebidensya. Di tukma kay ni magsuon nga kining akong nahibawan kay ang simbahan Katoliko doon na magibasihan nagbase ginoy ang simbahan Katoliko sa mga dogma gikan sa magisterium kay kanang magisterium mao na teaching authority sa simbahan mao na sila naguna sa pagpanudlo simbahan mao na maigsuon nga klaro jud kayo nga ang kanang bag-ong misa karon invalido gina piki gina ya dugang pag-ebidensya na igsuon ako pa yung dungagan kana ilang mga libro sa misa may igsuon kanang tawag nag secret book wala guna siya silyo nga nakabutang diha kay ang karaan nga misa nga libro nga gamit sa misa naa gina silyo kita jud ko mismo ana hasta kanang bag-o nga misa kita sa kuno wa gani sa silyo unya unsa may giingon ni Pope Pius IV sa Council of Trent sa 1559 sa February nga niingon magyud siya nga mukuan jud sa validity focus jud sa validity